Unsa na sa Italian ang ship o travel mami? Okay na nasa type sa ka-viewer guys no nga nangutana kung unsa na ang ship o travel sa Italian. Okay madam, ato na ro i-translate og Italian. Pero before ta na i-translate og Italian, magyawit usa ko diri ha. Kabalo na mo ni mami ninyo nga mag-storytelling gid na before na mag-translate og Italian. Kaning video ha guys, nag-travel dahil may padulong sa Cebu no. Kay mo adto mi og Italian consulate sa Cebu kay naipirmahan si dali Italiano. Unya pag human og pirma, puli dayon, mao ra na tuyo guys no. Pirma ra din pag magpirma puli dayon, ako ra gikapoy. Ending, lipong-lipong. Pag-abot diri tulog dayon, why kan anay? Unya anang higayon na guys, wala ra mi nagdala og sakyanan no kay nagbus ra mi guys kay mahal pud kay guys kung dalo na mo ang sakyanan unya. Balik ra mi din pagkahapon guys. Nakauli man tuod mi sa San Carlos guys pero nagabin-an mi ana guys no 9:30 na mi nakauli kay alas 4 mi nakasakay gikan sa bus terminal padulong diri sa San Carlos. Kani laging gusto dahil mauli ang adlaw pod o gabin-an jud. Pero okay lang nagabin-an mi guys, at least nakauli gid mi ang adlaw no. Kay gigutom man mi sa barko guys, nangaon mi noodles ug biscuit guys no. Kanang biscuit guys ato na lang na i-translate og Italian pero ang kanang noodles ilang guys kabaw kabalo guys. Dangat, wala di ka kabalo kung unsa na ang noodles sa Italian, mami. Abi na ko kabalo ka tanan. Maestra man kaya ko sa Italian, mami, pero nga wala pa kabalo unsa nang noodles sa Italian. Ari na nga po di ay mi guys no, pero dili na ang tani i-translate og Italian kay human na mag-translate ani guys, diba? Basta na po natulog dira niya mangutana kung unsa nang kape sa Italian. Nga human na mag-translate ani. Unya ari guys, karon pa ko kita nga ang barko na iring guys no, tanawa guys oh, patulog-tulog lang ang miming. Nindot ra ba kayo ang tulog guys oh, tanawa, tawhay pa kayo sa mga pasahero. Tila po kayo ang plate ani guys. Ay hala, nalimot ko. Matranslate pa man ko sa ipangtanan ni Madam. Madam Jennifer, dito ang ato ang viewers guys no. Hello Madam Jennifer. Napakadira. Sige, magsugod na lang tag-translate og Italian guys oy, kaya basi mag-load pa ni si Madam Jennifer na koron. Okay, unahon na to og translate ang biscuit guys. Ang biscuit in Italian is biscotto. Biscotto. Okay, ato na idason ang ipangutana ni Madam Jennifer no, ang katong ship o travel in Italian. Okay, unahon na to ang ship. Ang ship in Italian is nave. Nave. Idason na lang po nato ang travel. Ay hala, ang kaning travel. Na-translate lang day ko ni before sa akong old video, Madam Jennifer. Asa day ka atong higayuna, yala tagaw. Sige na lang oy, ato na lang i-translate. Bahala magbalik-balik tani. Dili bitaw ako ang mabungol, kamo bitaw. Okay, sige, kay translate na ako. Ang travel in Italian is viaggio. Viaggio. Onya, diri na lang ko ito bang akong video, Madam Jennifer ha. Thank you for watching. Bye.